Oo. Oo. Yes. Oo, sulod lang lihog. Oo, sulod lang lihog. Yes, please come in. Hindi. Hindi. No. Hindi. Nahuya ko. Hindi. Nahuya ko. No, I'm shy. Basi. Basi guru Maybe. Basi buwas maabot siya. Basi buwas maabot siya. Maybe she will come tomorrow. Pasensya. Pasensya gid. Sorry. Pasensya gid sa nahambal ko kagabi. Pasensya gid sa nahambal ko kagabi. I'm sorry about what I said last night. Palihog. Lihog. Please. Salamat. Salamat. Thank you. Madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat. Thank you very much. Ang ngalan ko ay si Mark. Ang ngalan ko ay si Mark. My name is Mark. Ano gani liwat ngalan mo? Ano gani liwat ngalan mo? What was your name again? Ako si Mark. Ako si Mark. I'm Mark. Diin ka ga-star. Diin ka ga-star. Where do you live? Naga-star ako sa I live in Kainchindi ka sang Hiligaynon. Kainchindi ka sang Hiligaynon. Do you understand Hiligaynon? Hindi ka sang English. Kainchindi ka sang English. Do you understand English? Gamay lang. Jutay lang. Just a little. Gapamati ka? Gapamati ka? Are you listening?
Pasensya, wala gid kuya ga pamati. Pasensya, wala gid kuya ga pamati. Sorry, I wasn't really listening. Ano ginapaminsar mo subong? Ano ginapaminsar mo subong? What are you thinking right now? Hatagi ako sang oras para makapamensar. Hatagi ako sang oras para makapamensar. Give me time to think. Diin ka subong. Diin ka subong. Where are you now? Sa ubra pa ako. Sa ubra pa ako. I'm still at work. Mapuli na ko subong. Mapuli na ko subong. I'm going home now. Bago lang ko kaabot sa balay halin sa ubra. Bago lang ko kaabot sa balay halin sa ubra. I just got home from work. Nagabatang nako. Nagabatang nako. I'm laying down. Nagakatulog siya subong. Nagakatulog siya subong. She is sleeping right now. Medyo kapoy ako subong. Medyo kapoy ako subong. I'm a little tired today. Kapoy ako pero hindi ko makatulog. Kapoy ako pero hindi ako makatulog. I was tired but I couldn't sleep. Sa balay lang gahigop kape. Sa balay lang gahigop kape. Just at home, sipping coffee. Sa balay ako. Sa balay ako. I'm at home. Sa ubra ako. Sa ubra ako. I'm at work. Ano ubra mo? Ano ubra mo? What is your job? Mangunguma ako. Mangunguma ako. I'm a farmer. Maestra ako. Maestra ako. I'm a teacher. Estudyante ako. Estudyante ako. I'm a student. Makadto ta sa eskwelahan subong. Makadto ta sa eskwelahan subong. We are going to school today. Sa diin ang iban nga estudyante. Sa diin ang iban nga estudyante.
Where are the other students? Pila ka mga estudyante sa imo nga klase? Pila ka mga estudyante sa imo nga klase? How many students are in your class? Pamati sakon. Pamati sakon. Listen to me. Ibayaw kamot mo. Ibayaw kamot mo. Raise your hands. Ang buot ko hambalon. Ang buot ko hambalon. What I mean is, pamatii ang sabat. Pamatii ang sabat. Listen to the answer. Pwede mo ko mabuligan? Pwede mo ko mabuligan? Can you help me? Buligi ko. Buligi ko. Help me. Pwede ta ka mabuligan? Pwede ta ka mabuligan? Can I help you? Ano ang maobra ko? Ano ang maobra ko? What can I do? Dali na lang ko matapos. Dali na lang ko matapos. I'm almost done. Tudluan ka namon. Tudluan ka namon. We'll teach you how. Uy. Uy. Hey. Uy, ayos ka lang. Uy, ayos ka lang. Hey, are you alright? Diin. Diin. Where? Wala ko kabalo kung diin siya ga-istar. Wala ko kabalo kung diin siya ga-istar. I don't know where she lives. Diin gusto mo makadto? Diin gusto mo makadto? Where do you want to go? Nga ah. Nga ah. Why? Nga ah makadto kung hindi kita kinahanglan. Nga ah makadto kung hindi kita kinahanglan. Why go if we are not needed? Nga aga ugot kagidhaw. Nga aga ugot kagidhaw. Why did you get so angry? Sino? Sino? Who? Sino gusto magkape?
Sino gusto magkape? Who wants coffee? Sino ang inspirasyon mo sa kabuhi? Sino ang inspirasyon mo sa kabuhi? Who is your inspiration in life? Sano? Sano? When? Sano ka malakat? Sano ka malakat? When are you leaving? Sano ka mabalik? Sano ka mabalik? When are you coming back? Sang sano lang ni natabo? Sang sano lang ni natabo? When did it happen? Paano? Paano? How? Paano ka nakalabot diri nga isahanon? Paano ka nakalabot diri nga isahanon? How did you get here alone? Ako lang isa naglakat. Ako lang isa naglakat. I walked alone. Ano? Ano? What? Nga aari ta diri. Nga aari ta diri. Why are we here? Ari na ta diri. Ari na ta diri. Are we here now? Hindi ako amo sina. Hindi ako amo sina. I'm not like that. Tsakto kagid. Tsakto kagid. You were probably right. Nga wala mo anay ginambal sa akon haw. Nga wala mo anay ginambal sa akon haw. Why didn't you tell me in advance? Ambot ay. Ambot ay. I don't know. Testingi liwat. Testingi liwat. Try again. Pwede ko matistingan. Pwede ko matistingan. Can I try? Ano ayhan ang matabo? Ano ayhan ang matabo? What would happen? Patanaw bi. Patanaw bi. Let me see. Hindi maghulag. Hindi maghulag.
Don't move. Paano ka nakalabot diri? Paano ka nakalabot diri? How did you get here? Daw sadya ka subonghaw. Daw sadya ka subonghaw. You look happy today. Balik dayon. Balik dayon. Came back immediately. Hulaton mo ko ha. Hulaton mo ko ha. Wait for me. Mahulat gid ko sa imo. Mahulat gid ko sa imo. I will wait for you. Ati pa na kaugalingon mo. Ati pa na kaugalingon mo. Take good care of yourself. Tani dasig ka lang mag-ayo. Tani dasig ka lang mag-ayo. I hope you get better quickly. Hindi ako pagbasula. Hindi ako pagbasula. Don't blame me. Daw mahibi ko haw. Daw mahibi ko haw. I feel like I'm crying. Ano dapat ko nga obrahon man? Ano dapat ko nga obrahon man? What should I do? Hindi siya kabalo maghambal. Hindi siya kabalo maghambal. She doesn't know how to talk. Kamalas-malas man sakon man. Kamalas-malas man sakon man. How unlucky I am. Pakta kung ano. Pakta kung ano. Guess what? Ginlagas ako sang ido. Ginlagas ako sang ido. I was chased by a dog. Huu, natalupangdan ko man. Huu, natalupangdan ko man. Yes, I noticed that. Sino nagsiling? Sino naghambal? Who says? Pwede ako kapamangkot. Pwede ako kapamangkot. Can I ask something? Hindi na inaaliwat matabo. Hindi na inaaliwat matabo. It won't happen again. Kaya mo na. Kaya mo na. You can do it. Pabalalang ko ah.
Pabalalang ko ah. Let me know. Hindi mag-ibi. Hindi mag-ibi. Don't cry. Hipos. Hipos. Quiet. Tuod ina. Tuod ina. It's a fact. Ano natabo sa imo? Ano natabo sa imo? What happened to you? Sa bakasyon ako. Sa bakasyon ako. I'm on a vacation. Kinahanglan mo ang bakasyon. Kinahanglan mo ang bakasyon. You need a vacation. Nagaplano kami sang bakasyon sa Cebu. Nagaplano kami sang bakasyon sa Cebu. We are planning a vacation to Cebu. Sang san-o ka lang nag-abot. Sang san-o ka lang nag-abot. When did you arrive? Paayo ka na. Paayo ka na. Get well soon. Nagdaog ako. Nagdaog ako. I won. Gusto ko mabalaan. Gusto ko mabalaan. I want to know. Kaon ta anay. Kaon ta anay. Let's eat first. Nakakaon na kamo? Nakakaon na kamo? Have you guys already eaten? Wala. Wala pa ko kakaon. Wala. Wala pa ko kakaon. No, I haven't eaten yet. Kanana. Kanana. Eat it. Waay ko nagkaon. Wala ko nagkaon. I didn't eat. Gakaon ka mo balot? Kauyon ka mo balot? Do you guys eat balot? Ay huui. Ay huui. Of course. Ano saborya? Ano saborya?
How does it taste? Te namit man? Te namit man? Is it delicious? Kita ay ta sa opisina alas 8 sang aga. Kita ay ta sa opisina alas 8 sang aga. Let's meet at the office at 8 in the morning. Nagakadto ako sa tindahan kada Miyerkules. Nagakadto ako sa tindahan kada Miyerkules. I go to the market every Wednesday. Libre kasi ni nga Domingo. Libre kasi ni nga Domingo. Are you free this Sunday? Pasugti ako. Pasugti ako. Allow me. Hinay lang. Hinay lang. Slow down. Tan-awon naton. Tan-awon naton. Well, see. Nagabusong ka? Nagabusong ka? Are you pregnant? Kasal ka na? Kasal ka na? Are you married? Kamusta ang pamilya mo? Kamusta ang pamilya mo? How is your family? Diin ka naghalin? Diin ka naghalin? Where have you been? Ari na ang pagkaon mo. Ari na ang pagkaon mo. Here is your food. Hindi ako katulog mayo. Hindi ako katulog mayo. I can't sleep well. Mapati ka man o kung hindi. Mapati ka man o kung hindi. Believe it or not. Pwede ko makita anay ang kwarto? Pwede ko makita anay ang kwarto? May I see the room first? May reklamo ako. May reklamo ako. I have a complaint. Pasensya liwat. Pasensya liwat. Sorry again. Hindi ko hungod. Hindi ko hungod. I did not mean. Ako lang isa. Ako lang isa.
I'm alone. Sakit tutunlan ko. Sakit tutunlan ko. I have a sore throat. Sakit ulo ko. Sakit ulo ko. My head hurts. Allergy ako sa pasayan. Allergy ako sa pasayan. I am allergic to shrimp. Wala ko na ginakaon permi. Wala ko na ginakaon permi. I don't eat it often though. Tagpila ang magpagunting sang buhok. Tagpila ang magpagunting sang buhok. How much does a haircut cost? Ano inaakalayo halindiri? Ano inaakalayo halindiri? How far is it from here? May ara pa kamo kwarto nga bakante? May ara pa kamo kwarto nga bakante? Do you have any rooms available? Tagpila ang kwarto para sa isa ka gabi. Tagpila ang kwarto para sa isa ka gabi. How much is a room for one night? Gahatag ka mo ayo sa estudyante? Gahatag ka mo ayo sa estudyante? Do you give discounts to students? Pabalalang ko kung may mga pamangkot ka pa. Pabalalang ko kung may mga pamangkot ka pa. Let me know if you have questions. Kagahod sang tupad balay. Kagahod sang tupad balay. The neighbors are too loud. Guwapa sa imo. Guwapa sa imo. You are pretty. Guwapo sa imo. Guwapo sa imo. You are handsome. Sa diin ang pinakalapit nga istasyon sang pulis? Sa diin ang pinakalapit nga istasyon sang pulis? Where is the nearest police station? Lihog ko tawgi ang ambulansya. Lihog ko tawgi ang ambulansya. Please call an ambulance. Hindi magsuko. Hindi magsuko. Don't give up. Kaya mo na ah. Kaya mo na ah. You can do it. Wala siya kabati. Wala siya kabati. She didn't hear. San o naman ta makit-anay luwat?
Wala siya kabati. She didn't hear. San-o naman ta makit-anay luwat. San-o naman ta makit-anay luwat. When shall we meet again? Nabatian mo? Nabatian mo? Did you hear it? Nabatian ta ka? Nabatian ta ka? I heard you. Nanamian ako sang imo ginasuksok. Nanamian ako sang imo ginasuksok. I like what you're wearing. Sa diin mo na ginbakal. Sa diin mo na ginbakal. Where did you buy it? Tagpila. Tagpila. How much? Wala ko pa ina natistingan sang una. Wala ko pa ina natistingan sang una. I haven't tried that before. Diin ang mas maayo. Diin ang mas maayo. Which one is better? Ginaulat ko siya nga magalin sa ubra. Ginaulat ko siya nga magalin sa ubra. I'm waiting for her to get off of work. Dangat san-o ako mahulat. Dangat san-o ako mahulat. How long do I have to wait? Ari lang ko diri pirmi para sa imo. Ari lang ko diri pirmi para sa imo. I'm always here for you. Nagapanigarilyo ka? Nagapanigarilyo ka? Do you smoke? Hindi magnigarilyo sa sulod. Hindi magnigarilyo sa sulod. Don't smoke inside. Ano to? Ano to? What was that? What was that? Ano ang buot mo hambalon? Ano ang buot mo hambalon? What do you mean? Gusto mo ako? Gusto mo ako? Do you like me? Gusto ko mabalaan niya ang ginabatsyag ko. Gusto ko mabalaan niya ang ginabatsyag ko. I just want him to know how I feel.
Imo ni? Imo ni? Is this yours? Ano ginobra mo ligad gabi? Ano ginobra mo ligad gabi? What did you do last night? Mga ano oras ka gid gatulog? Mga ano oras ka gid gatulog? What time do you usually go to bed? Nagahuragok ka? Nagahuragok ka? Do you snore? Kaya mo ni bitbiton para sakon? Kaya mo ni bitbiton para sakon? Can you carry this for me? May pamangkot ako. May pamangkot ako. I have a question. Mas gusto mo ang ice cream o cone shake? Mas gusto mo ang ice cream o cone shake? Do you prefer ice cream or shake? Pila ka lingwahe ang mahambal mo? Pila ka lingwahe ang mahambal mo? How many languages do you speak? Wala problema ah. Waay problema ah. No problem. Amat-amat lang. Amat-amat lang. Little by little. Masakay ka mo? Masakay ka mo? Are you gonna ride? Malakat lang kami. Malakat lang kami. We'll just walk. Sa diin ka mo makadto? Sa diin ka mo makadto? Where are you guys going? Diin ka mo halin? Diin ka mo halin? Where'd you guys come from? Lahog lang. Lahog lang. Just kidding. Nga aga yuhum kahaw. Nga aga yuhum kahaw. Why are you smiling? Ano ang kaladlawan? Ano ang kaladlawan? What's funny? Diin mo gusto magkaon? Where do you want to eat? Where do you want to eat?
Istoryaha siya. Istoryaha siya. Talk to him. Ato sa piyak. Ato sa piyak. Over there on the other side. Halong. Halong. Take care. Pauli na kami. Pauli na kami. We're going home now. Te? Te? And then what happened? Te, hambal ko gid mo. Te, hambal ko gid mo. See, I told you. Ari o. Ari o. It's right here. Pwede taka istoryahanay? Pwede taka istoryahanay? Can we talk? Gusto ko magkaon spaghetti. Gusto ko magkaon spaghetti. I want to eat spaghetti. Okay ka na? Okay ka na? Feeling better now? Tak-an na ko makabati sina. Tak-an na ko makabati sina. I'm tired of hearing that. Daw mangihi na gid ko. Daw mangihi na gid ko. I really have to pee. Padulong ako sa... Padulong ako sa... Please take me to... Ari na ko. Ari na ko. I'm already here. Sadiin na kita. Sadiin na kita. Where are we? Lapit na ta. Lapit na ta. We're almost there. Sa piyak nga kalye. Sa piyak nga kalye. Across the street. Wala ka dapat ikahadlok. Wala ka dapat ikahadlok. There's nothing to be afraid of. Nahadlok ako nga basi bayaan mo ko.
Nahadlok ako nga basi bayaan mo ko. I was scared that you might leave me. Ikaw kag ako. Ikaw kag ako. You and me. Wala siya gauntat istorya. Wala siya gauntat istorya. She never stops talking. Wala ko na siya ginaistorya. Wala ko na siya ginaistorya. I'm not talking to him anymore. Nag-istoryahanay kami bilog nga gabi. Nag-istoryahanay kami bilog nga gabi. We talk all night. Hindi ko gusto nga istoryahan pa ina. Hindi ko gusto nga istoryahan pa ina. I don't wanna talk about it. Tanawa siya. Tanawa siya. Look at him. Siling mo palangga mo ko, di pa matud-i. Siling mo palangga mo ko, di pa matud-i. You say you love me, so prove it. Hindi na ko magpalangga liwat. Hindi na ko magpalangga liwat. I don't want to fall in love again. Pasensya gid sa nahambal ko kagabi. Pasensya gid sa nahambal ko kagabi. I'm sorry about what I said last night. Hindi na ko mag-asa sa ila. Hindi na ko mag-asa sa ila. I will no longer rely on them. Hindi gud ko mahulog sa iya. Hindi gud ko mahulog sa iya. I will never fall for him. Himo akon ano gusto mo. Obraha akon ano gusto mo. Do what you like. Ginhatag ko sa imo. Ginhatag ko sa imo. I gave it to you. Pwede ako kasunod sa imo? Pwede ako kasunod sa imo? Can I come with you? Paano ako? Paano ako? What about me? Paano kung hambalon niya nga hindi? Paano kung hambalon niya nga hindi? What if he says no? Hindi ko maghambal nga hindi. Hindi ko maghambal nga hindi. I wouldn't say no. Pasado alas 12 na. Pasado alas 12 na. It's past 12. Diin mo ina nakuha nga ideya. Diin mo ina nakuha nga ideya.
Where did you get that idea from?